Unahin ko sa ko ha. Tandaradam, tandaradam, tandaradam. Maglipay kita niining panahon na kay natao na si Jesus nga manunubos. Siya gidanagan sa mga kabitunan, ginaludhan, giampuan sa tanan nga katawhan. Maglipay kita niining panahon na kay natao na si Jesus nga manunubos. Siya gidanagan sa mga kabitunan, ginaludhan, giampuan sa tanan nga katawhan. Ihikling ang mga kasakit ug ang tanan nga kagulanan, maghiusa sa pagampu ug pagawit, sa pagsaulog magambahan tang tanan. Ihikling ang mga kasakit ug ang tanan nga kagulanan, maghiusa sa pagampu ug pagawit, sa pagsaulog magambahan tang tanan. La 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 la. Siya gidanagan sa mga kabitunan, ginaludhan, giampuan sa tanan nga katawhan. Ihikling ang mga kasakit ug ang tanan nga kagulanan, maghiusa sa pagampu ug pagawit, sa pagsaulog magambahan tang tanan.